Magtinabangay ang Negros Oriental State University o Negros Oriental Hotel, Resort and Restaurant Association alang sa pagbansay sa mga tinun-an may labot sa hospitality management. Subay sa Memorandum of Agreement na gilagdaan sa NORSU ug NOHRRA, makasulod sa bisag asang hotel, resort ug restaurant na miyembro sa NOHRRA ang mga tinun-an gikan NORSU alang sa ilang internship program. Tumong ni Amy na makat-on ang mga tinun-an sa mga bag-ong trend sa hospitality industry, pinaagi sa experiential learning na ilang makuha isip intern sa mga establisimyento ilawom sa NOHRRA. Partnering with NOHRRA has several advantages. Number one is the experiential learning opportunities. Can provide students with valuable hands-on experience. Hospitality management, culinary arts, related fields. Dakong tabang sab sa NOHRRA ang kaning programa tungod kay makadugang og manpower ang mga intern sa mga miyembro nila na kuwang og tawo. We really need that numbers. Some hotels accept even as much as 40 OJTs, while restaurants, we have restaurants that accepts around 80. So, win-win situation for all of us. Gawas ni Ini, mopahigayon sab ang NORSU og mga pagbansay-bansay alang sa mga NOHRRA member sama sa barista training, culinary arts, hotel and restaurant servicing ug uban pa. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBC.